Nag-dream jud ko nga mahimo kong summa cum laude. Then priority jud ako kay school. Sa ko lahi magud akong term sa una sa enjoyment, mag study books, ano bitaw. So mas ma-focus akong self nga read. Nagtuo man gud ko nga ang mga butang bitaw nga importante sa kalibutan mao jud siya makahatag og kanang satisfaction sa ako. As I grow up di ay kay kita jud ako nahimo kong selfish nga pagkatao ba na focus gid sa akong kaugalingon tanan bitaw. Akong kasing-kasing nigahi siya bitaw anang na-harden siya og maayo dili na ko mahimong maka-empathize bitaw sa ubang tao kay sige na lang kog lantaw sa kuang kaugalingon ba. Nahimo pud siya sa kuang part nga naabot ko sa time nga peke na bitaw tanang tao para sa kuha. Then murag I can only trust myself ba. It's not enough that I succeed, others should fail too. Mao jud na akong motto sa una. Sa high school nako kanang naman jud na yung mga reportings. I make sure bitaw nga dili lang ako lang maka-answer sa question sa maestro, but at the same time maningkamot jud ko nga mangita ko way bitaw nga maulawan sila. Dili ko gusto nga while sila naga-succeed, something pod nga ga-succeed ko di mi dapat pareha, dapat they should fail. Mismo teacher bitaw, wala ba ko respeto bitaw? Feel na ko nga mas bright pa man ko kaysa ani nga maestro eh. Then mo to murag naabot ko sa time nga musupaki ko mo raise ko sa kong hand, then ingon akong maestro nga mali man na sir. Wala jud kay labot ba sa ilang maunsa ilang ma-feel as long as makuha lang sa ko ma-boost bitaw akong pride nga mas mo excel ka kaysa aning mga tawhana. Akong sa leader di ay kay si Pendaton Ladja, Penjay. Sa cell group man good, mas matiman ba, mas mastoryahan mi, mas ma one-on-one mi, then na-relate po na ako ba nga, naada inani nga panagtigom nga magistoryahan na about ni Lord kay usually kay mananing panagtigom nga akong mga pangapilan kay sani mga awareness, mga signs about bitaw inana, not usual nga ginaistoryahan about spirituality ana. Naka-encounter ko atong September 25, 2015. Usa sa nakapa-push sa ko ang mo join ko sa encounter kay na-bored na ko sa akong life ba. Kanang since the beginning, akong gina-please akong kaugalingon, ang ubang tawo, nag-seek jud og approval sa tanan-tanan. Then nakaingon ko ba nga wala naman ko nalipay sa akong kinabuhi. Imbis nga na-opposite bitaw siya. Imbes nga daghan kag achievement, mas ma-happy ka nya akong kasing-kasing na inoon nahimong hawang bisag daghan na kag achievement murag all along in my life nagtuo gid ko nga perfect ko pero dili gyud. Una gyud kay gipasaylo gyud ako akong kaugalingon. Nga gipa-reveal gyud sa Ginoo nga sayo naman magpasaylo og ubang tao pero lisod kay pasaylo na atong kaugalingon bitaw. Maabot sa time nga gasigi na lang tag okay ra ko. Then always pud siya maingon nga okay ba gyud ka sa imong kasing-kasing. Karon naka-invite na ko. Blessed pud ko kay reminder sila sa kuha bitaw nga dili na ako ang work. But kanang kay dili man ko inanagod nga pagkatao. Ano ito? Ma-fascinate ko kay kaya man din ako ng mga mo care og tao nga sa una may glove kay lako na inong selfish ba kay ko. So somewhat nakaingon ko nga sila ang glory bitaw sa Ginoo pero makaingon pud ko nga blessed ko nga naa sila sa ako sa cell group. So sukad ato nag-decide gyud ko sa akong kinabuhi bitaw nga di na gid mo balik ato nga life kay wala siya ka ng happiness. Karon nga kinabuhi maingon na gid ako nga dili man perfect ang situation pero naa gid ang kalipay bitaw. Naa sa kasing-kasing nga wholehearted ko nga ma-feel gid ako nga nag-uban ang Ginoo sa ko success or failure man. Each day more pud ko nga ila sa Ginoo. Like I'm a completely new person. Sa karon mag-graduate ko sa kurso nga BS Geodetic Engineering as cum laude. Dako siya nga kadaugan, dili lang nagikan sa akong kaugalingon, dili nagikan kini sa Ginoo.
Proverbs 11:2. When pride comes, then comes disgrace, but with humility comes wisdom. Ang selfish nga tao sa una, nakaibaw na mo share sa iyang kinabuhi sa uban. Ako si Jerson Ryan M. Sumampong. God has changed my heart. Now it's your time.